Mga silingan palis mo sa among barbecue na may kayo. Tag-5 o tag-4 pag among ginisyo grato kaayo. Naapay gulang man pwedeng nami naapay fishball nga pwedeng tampisa. Tag-5 ay mga silingan palit na mo sa akong barbecue na may kayo. Tag-5 o tag-4 o tag-6 o ulo. Naabay gula man pwedeng lamia. Naabay fishball nga pwedeng tamisa. Naabay sauce nga pwedeng lamia. Naabay tindira pwedeng bapaha. Naabay anak nga pwedeng kakita.